Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Ako di ay si Lia. Mo ni tawag niya nako. Di na ko magtago-tago pa. Taga Talakag, Bukidnon day ko. Bata pa ming yuan, ginabuya-buya na jud mi. Sayod yun ang tanan ana. Gapuyo mi sa usa ka bukid, mao nang kaila ra jud mi. Mga bata pa gyud kaayo mi, pero permi na jud ming tawagon og Lians. Kay uso biya ng combination sa pangalan sa una, di ba? Unya kay Lia man ako ang real name, ug ang iyaha kay Yayan. Yans iyahang nickname, sumo nang nahimo ming Lians. Maghilakay lagi ko sa una basta mulabay na siya sa mua nga magmotor, unya sungog-sungogon bitaw mi. Maghilakay jud ko kay lagi bata pa. Hangtod nga gihatagan jud mig higayon sa Ginoo nga magkaistorya min duha. April 28, 2015. Morning adlaw nga nagkaistorya mi. Kauban nako akong ig-agaw ug kauban sa niya iyahang ig-agaw nga ig-agaw sad sa akong ig-agaw nga side sa ilang mama. Punta nakasabot mo. Pero bitaw, morning pinakauna na mong istorya nga kanang naa na may mga buot. Pero actually, bata pa jud kayo ko. 13 years old lang ko ato. Ug siya kay 16 ato nga time. So kada ato nga adlaw, nagsige na yun dayon siya adto sa mua. Sige na siya bisita. Ako? Gawonder ko kung anong sigig adto sa balay. Kay para sa kuha, wala jud may naguyab aning adlaw. Pero sa iya daw, uyab na gyud daw mi. So sige na lang. Sumoto nga niabot ang adlaw nga kinahanglan nako nga mobalik sa CDO. Since didto ko ga eskwela, unya hapit naman to ting klase. So kailangan na jud nako nga mobalik sa syudad. Yes, nag-LDR na gyud dayon mi. Ay hara jud mi magkita kung muuli kog weekend or dili ba ka sem break or Christmas break or summer. Nay one time nga 2 months jud mi ayha nagkita kay ayha raman sad ko kauli sa weekend if mauli akong parents. Unya 2 months man nga walay uli-uli silang mama. Mo nang naabtan mig duha ka bulan ayha nagkitag balik. Unya imagine ha, pangitaunon pa kaayo ang signal atong panahona diri sa mong bukid. So ayha ra gyud mi maka-communicate if makapangita siya signal. Kibali gaagad ra ko nga mo text siya or manawag baka. Mo nang once mag-uban mi, lobos-loboson ra jud namo. Halos di yun may magbulag kay usahay rabiya lagi may mag-uban. Pero grabe, nakaya jud namo. Sumoto nga pila na katuig ang ning labay. Kami lang gihapon. Daghan na kayog trials ang niabot sa mong duha, pero gikaya jud namo. Saksi gyud ang mga ig-agaw nako. Higagaw niya, mga auntie ug uncle namo. Basta tanang tao nga kaila sa mua. Saksi gyud sila sa muang relasyon. Until naay niabot sa mua, nga gi-consider gyud namo nga dako kaayo nga challenge sa muang relasyon. Most especially sa mundo ha. Tungod ana nga trial, I chose to broke up with him. Nakigbulag ko niya. Giundang yun nako akong pag-communicate niya. Nag-deactivate kog Facebook para di siya maka-message nako. Nag-change pud kog SIM. Gi-private nako tanan akong social media accounts. Pero swear, namang gihapon siya'y gakakita nga way para maka-reach out sa kuha. Maskin lahi na nga number akong gamit, makapanawag gihapon siya nako. Wala gid siya ni undang og reach out sa kuha until I gave up.
Murag 2 months ra gyud ata to nga pagbulag namo. Nagbalik lang gihapon mi. Sa among pagbalik, samot gyud mi ka-close. Hangtod nga nahuman na jud amo ang LDR type of relationship kay college na pud siya. Ug sa CDO na pud siya eskwela. So kada atong syudad na siya ning eskwela, higasige ra jud mig uban. As in everyday. Kabalo jud ako mga classmate ani nga bisan unsa may kadugay sa eskwelahan. Hulaton jud ko niya. Everyday jud ko niya nga sunduon. Kung asa mo padulong ang usa sa mua, dapat naa jud gihapon ang usa. Hangtod na hatag na jud nako akong pagkababayi niya. Grabe pa jud na akong hila kay I really thought biyaan ako niya after niya makuha. Pero mas gilove jud ko niya. Sa kadugay sa mong relasyon, 5 long years ay ha ko niya nahilabtan. Sayod og kabalo jud ang Ginoo ana. As time goes by, we found out nga magkaanak nami. Atong time nga sige nagduda akong mama. Ako ang giingon niya nga gaduda na si mama until nga siya na'y nag-ingon nga mag-PT ko numi. O positive jud. Kung kabalo lang mo nga grabe jud na akong hilaka. As in hilak jud kayo. Pero siya, grabe ra intawon iyahang katawa. Gibati na ko grabe nga kakulba o kahadlok, pero kalmado ra yun kaayo siya. Nagkatawa pa siya sa kong paghila. Abi lang Japon ako nga biyaan ko niya after nga makabalumi, nga puros ko. Pero Lord, salamat yun kaayo. Gihatagan jud ko nimo giyuan nga grabe ka mapinalanggaon. As in, di man ko ing ana kagwapa, pero nabati jud nako nga grabe siya kagugmaan ako. Charis. Sa mga to nga until one day, gisaba na yun niya siyang pamilya nga buros ko. July 23, 2019, gisaba nako sa kuha nga pamilya. At first, grabe yun nga hinilakay kay bata pa jud ko. Pero later on, nadawat raman po. Pagka August 10, 2019, nag-tribal wedding na dayon mi. So kay bali minyo na jud dayon mi, sukad ani nga adlaw. Wala jud perpekto nga kaminyoon kay even kami, sukad sa mong pagminyo, naayod gihapon may mga away. Pero gakasulbad lang yun gihapon. Bisan mag-decide may nga magbulag na lang. Pagka next day kay mag-reach out yun tayo na siya nako. Iyahang usually yun nga ingon kay walay bulagay. Sa mo to nga pagka January 5, 2020, nanganak ko. Grabe yun iyahang atiman anin. And the moment ning gawas na ko sa delivery room, grabe iyan tutok sa kuha, kamulo nga gasmay. An atong time nga ipakuha na ang baby sa nursery, siya gyud ang niadto. Grabe iyang hila. Kakita gyud akong ginikanan ug ang mga tawo didto nga naghilakay gyud siya pagkakita sa mong baby. Until one day, nagpatukod na migbalay sa tabang sa among mga ginikanan. And yes, nagkabalay jud mi. July 7, 2021, giulian namo amo ang balay. Thankful kay mi sa Ginoo nga gigiyahan mi niyag balay, anak, ug uban pang grasya nga gigiya niya sa mua. Pero not until May 14, 2022. Buntag aning adlaw, nangayo siyag pamiliti sa kuha kay magpa-summer league siya. Nakalimot ay kog ingon pero SK chairman siya diri sa mong barangay. Og vice president siya
dari sa SK Federation sa Talakay. Giingnan pa nako siya nga, ayaw pag-inom ha, di gyud ko muuli og muinom ka. Ug ana pa siya nga, muuli manggod ka, may magainom ko. Wala na ko nitubag tas iyaharang gigunitan amo ang anak ug iyahang gigisan. Mga alas 5 to sa hapon, na ako sa CR para mag half bath. Taod-taod kay naay sige sirbato sa mong gawas. Anak ko sa mong anak, nga base nakainom na sad imuhang papang. Pero nakadungog ko gasyagit-syagit og tawag sa akong pangalan. Nagtapis lang ko tas ako ang giabrihan. Ate di ay ni Yuan. Kalitra ko niyang giingnan nga si Yayan daw kay nadisgrasya. Ako pod nga nakatawe lang, nag-ilis ko diretso, pero to be honest, kalmado ra jud kay ko. Kay abi kog nasamad lang siya, or unsa ba. Pag-adton ako sa lugar nga iyahang nadisgrasyahan, wala na nako siya nasapon, kay gidagan na siya sa ospital. Diretso ko nga nisunod sa ospital kauban ang amo ang anak. Pag-abot na ako sa ospital, nakita na ko siya nga igo na lang ginamanual og bomba. I really thought nga okay lang siya. Abi kog makaya ra. Pero di ay comatose ang gipangingnan. Dayon mga 10 a.m. pa sa pagkabuntag, ay pa nga naay ni dawat nga ospital siya. Kay gi-refer naman siya. While nagpabiyahe may padulong og malay-balay, grabe gyud akong hinilak while gatan-aw ko sa sitwasyon sa kumbana. Gibati jud ko kaluoy siya. Sakit kay makita ingon ato ang sitwasyon niya. Ug hantod nakaabot mi sa malay-balay, gidiretso siya sa ICU. Gistoryahan ko sa doktor regarding siyang kondisyon. Halos dili ko katubag kay sige ra intawon ko hagulgol og hinila. Ming fight pa akong bana for 5 days. From May 14 to May 18. Pagkabuntag sa May 18, gasigi siya gihilak. Although, comatose siya. Pero sige siya gihilak. Giingnan na gud ko sa nurse nga, "Ma'am, trapuhi iyang sipon ma'am, kay nanulo na gyud iyahang mga luha." Gisipon na siya gihinilakay. Ako adan siyang giistorya-istoryahan. Ana ang nurse, nga sugua daw siya ma'am. So ni ana ako sa iya ha. Nga pang, kadungog gas ako Kumuta daw ko ang kamot. Og thankfully, gikomot yun niya ako ang left hand. Ikaduha. Pero after ato, wala na. Pero ingon ang nurse nga good sign daw siya since ga-respond siya sa tamban. Taod-taod ni abot ang doktor. Nangutana ang doktor sa kuha kung pila iyahang edad. Unsa akong relationship sa pasyente o guban pa. Ug hangtod giingnan na pud ko regarding sa iyahang kondisyon. Paghawa pa lang sa doktor, grabe na jud akong hilaka. Gigunitan na ko iyahang kamot while sige jud ko hila. Dayon mga 12 noon to, while naghigda ko, nakadungog ko nga gihapak sa nurse ang dughan sa kumbana. Ning bakod ko diretsyo. Gipangutana ako sa nurse, nga ma'am, nagperma na mo og CPR. Nitubag ko oo. Then giingnan na pud ko nga, atoa siyang tabangon mama, kay nawala na iyahang pulso. Wala na ko katubag. Gikuha na ko kong cellphone og nigawas ko sa kwarto since bawal magstay dito if ga-arrest ang pasyente. Nagsugod na ko gihila.
As in, hilak nga hilak yun. Ihatagan na lang yun kog tubig sa kong mga kauban nga naapoy pasyente. Gichatan na nako ang parents sa kong husband, mga igagaw, ug mga igsuon regarding siyahang current nga situation. Nagampo ko. Gaampo ko while gahilak. Hangtod giingnan ko sa kong kauban nga naay pasyente nga hagang gipang tangtang na baya iyahang aparatos. Og samot gyud ko nga naghilak. Lugmo kayo ko. Namatay akong bana sa edad nga 23. Last May 18, 2022. Alauna 10 sa hapon. Para sa kumbana, pang gahilak jud ko nga nag-type ani. Kung kamingaw lang ang hisugutan, gamingaw na jud kay ko. Kabalo gyud ang tanan nga tao nga kaila sa tuwa pa, nga taliwala sa tong mga away, bulag balik nga sistema. Pero wala gyud ta nagbulag, apan imuhag yung kamatayon ang nagpabulag sa tuwa. Gibiyaan ni Mos Maling pang sakit kaayo. Ang balay, palangga rabayod kaayo nimo. Nganong imong gibiyaan. We could still build more memories together as a family. Makahimo patag daghang anak. And most especially, you could still do great things as a SK chairman o as a person. Pero I know how happy you are now that you are in God's arms already. Pero I'm jealous knowing that you are happy without me. Samantalang ako, gamingawo na kayo. Every time mag-imagine ko si mga actions diri sa balay, hilak ra jud akong mabuhat. Kung tutukan nato ato ang baby, maghilak kay ra jud ko. Sayod biya tanan unsa nimo siya kapangga. Unya every time pangitaon kaniya, sakit kayo. I don't know the reason why gikuha ka sa kuha pa. Pero rest assured, na ginapray dyan ako sa Ginoo nga unta na next life nga diin kita gihapon ang mag-end up together. Wala na gyud nako nahangyo sa Ginoo imong kinabuhi. Busa ko yung ginahangyo nga unta mahatagan tag chance nga ipadayon ang naputol natong paghinigugmay. Hugayaw ka bala ka pang. Ako yun ang mag-istorya sa tong anak about si Muha. About unsa nimo siya kapalangga. Hugalaw. Magkita ra gyapon ta sa outro pa. I know ikaw yun ang pinakauna nga mag-welcome sa kuha diha pohon. Inig ako na pud ang panahon para mo pauli diha sa gingharian sa Ginoo. I love you kaayo pa. Kabalo ko nga kabalo ka na. Dili ko moingon og goodbye. I'll rather say nga, I'll see you again. Because I know we will see each other again.